Maayong hapon mga kauban. Ako si Joel Noel, ubani ko ninyo sa atong live report dinigyod may mutang sa Bourbon Central School. Karon eksakto alas 3 na gyud ang atog yung naimutangan na atad diri duol sa gym sa Bourbon Central School. Ug akong ipakita kaninyo ang grabe nga uwan diring dapita. So, mauni ang sitwasyon gyud diri karon sa Bourbon mga kauban. Gani, dili pa lang gyud dugay, gi-close na gyud ang boating diri sa among naimutangan. Kay pag sakto alas 3, wala na galinya. So, automatic, mag-start na sila anytime. Right now, mag-counting na sila. Sir, nakabutar na mo? So, dili na mo mabutar sa sulod? Humana, ikaw po, Dinday. Humana kagbutar. Kay, kung wala pa mo kabutar, bisag alas 3 na, naamo dool sa presinto, pwede pa mo unta. So, okay na. Okay. Live na sa may TBC mo, sir. Karong mga orasa, atong ipakita yun ninyo ang sulod dire sa Poblasyon Bourbon, precinct number 004A o 004B. So far, atong hinabi ginagyod ang chairman sa Ma'am, may hapon ma'am, live na sa may TV Cebu ma'am. As of 3 p.m. ma'am, close na ang atong booting ma'am. Sir, close na to sir. Wala na nang linya dito. Nagawas ni wala ang tao dito. So, mag-close na with the watchers squad. Kita sila nga. Nagsibog namin already ani para sa pagka-counting. Counting. Ma'am, kumusta ang turnout sa 004B o 004A, 004B, ma'am? Pila ka percent ang atong butante karong adlaw sa inyo lang presinto, ma'am? 90%. 90% na sir. Nakukuha. 100% ang nag-go. So far, ma'am, wala ray kanang kakulian nga inyong nasugatan, ma'am. Sukat ganihang buntag pag start pa lang? Hello, isa Diyos. Okay rin sir. Smooth lang. Ma'am, sayod man kita nga barangay election karon, so ang mga nagpahigayon diri ma'am, mga maestra ang taga diri gi-assign og lahi nga eskwelahan. So nakabutar pod mo ma'am sa inyong pagsatag sa kapresinto. Ato ipakita ma'am. So pulos gud mo nakabutar ma'am. Ma'am, unsang pagkahitabo ma'am nga sa kabisi nato diri nakadalikyat mo butar ma'am sa asa nga barangay pod? Barangay Kadaruhan ng ni ma'am sir. Sa kung third member. So pinaspasay lang yun atong himo ma'am. Given lang may 30 minutes sir. At mo travel may na dili lang siya within 30 minutes makabalik naman ni niya na time jud no wala yung liso dire so nananghid ko nga mo ang ko para mo sakso sa kong vote. So dili magdungan tanan. Dili, nandoon na si ma'am sir mga 8 plus. Kay 8 Okay. plus among flow na adjud siya wala yung food ba. Dili kay siya paspas. So ang proseso na to ma'am, after diri sa counting, unsay next na to nga mahitabo diri? Kuan sir, among ang election midterms among nami ihatag para sa board of BDOs, board of canvasser para sila na yung mo dito sa tanang 11% sila yung proclaim dito kung sila winner sa poblasyon. Okay ma'am, daghang kayong salamat. Kisa gani atungan ma'am? Marlene Kinain Si Marling, ikaw ang chairman sir sa present cluster 4 Cluster 4. 004A 004B. Okay ma'am Marlene, salamat kayo. Kini pong iyang mga kauban nga duha nga mabiabihon kayo sa My TV Cebu. Timing jo kayo nga naabot mi diri sa presinto 004 o 004B nga mao'y pagbundak sa uwan. Kay matod pa ganihang
mga siguro sa mga hinabi ganyan alas 11 to pasado ma'am ni bundok sa pagkahuman na nawala na po dahil okay ganiha dahil matod sad ni ma'am diri nga atong hinabi ilan ning naobserbaran ganihang mga alas 11 ni bundak ang uwan then ni hunong kadiyot og karon ni uwan na pod medyo kusog. So kamo diha mga watchers mo. So kumusta man okay ra mo wala ra mo kuan nga nang medyo palabtik nga istorya sa usag-usa? Wala. Friends with benefits. Sa asa man ka sa incumbent ka nga nagpapili pagka barangay captain nag-watcher? Sa admin. So duha man sila kabuk si Kapswiti o kontra ni sa imong giwatsiran. Ang iyang kontra, one-on-one sila, si GC Roy. Ang ato ang former municipal councilor. Si Maria Teresa ang former na. Okay. Maria Teresa Vergara Carrillo ang former na captain. Last time niya makadaog siya karon. Okay. Ang katulong si Jesse Roy kay konsehan na siya sa lungsod karon. Ani kontra siya ni Ma'am Carrillo. Okay. Kasi nga na to, sir? Boss? Camille, sir. Si Camille. Watcher ni siya ni Ma'am Sweetie. Nagian sa ninako mga kauban sa akong panahon sa akong pagkabataon. Nag-watcher sabta. So, sa experience nako presidential to medyo madugo kining ila kay medyo barangay raman dali ra ni magdaog. Kumusta ang atong experience? First time nimo nag watcher? So asa may watcher sa Picasport? Miss, among tana po ko ninyo. Friends with benefits gapon mo ni Camille. So sa imong paminaw mudaog gyud ang imong gihi sa imong kwan lawon lang yung result. Okay mga kauban nag-ready na gyud ni sila anytime mag-counting na ni diri sa 00 4A o B cluster 4 gani ang mga so nag-prepare na gyud sila para sa counting. Okay, mauna ang usa ka na akong live report gyud gikan sa Bourbon Central School. Mga kauban, ubanta sa pagpakabana, ubanta sa kalambuan, kini si Joel Noel, alang sa BSKE 2023 sa May